Kamay lang kayo kay dunay report mga kaigalan kadto manggong sunog kagabi diri sa may Paknaan Mandawi mga sukit paminaw porbida pagresponde sa bumbiro dito mga higala dunay motor nga naigo sa fire truck. Labot aning nagmotor na igo sa fire truck nga nagtubag sa sunog kagabi mga kaigalan ato sa ipakita ning video be. Nya to ko na report ni kasamang Jane Gallardo asa man to. Na ba to nims? Unsa man ning kalakihan man ang dunay fire truck nga mo agi mahigalap iyahay kitag padaplin ha. Kay dunay emergency na pero ngano naunsa man hitabo asab di ay behaman to kani mo ni sige kuno nay audio ni dong okay so mo ni diyan sa kon nagresponde og kuan nagresponde sa sunog dito ngano man ni ano sa man kalakiha be atong tagag pagtagad mga kaigalan ha mo ni ang sa CCTV okay standby si kasama Jane Gallardo sa report on totaon amo ni fire truck uy igu sus Ginoo ko sus perting disgrasya has motor mga kaigalaan. Nasabak sa pagkaigo no? Sus Ginoo ko mga higala. Perting pagkakuan na yun. Balik ba may? Rewind ka may. Sumuni siya, niagi ang motor, unya paghuman na niagi ang fire truck, naigo siya. Kini nagmotor. Anang motor may gala na igo sa fire truck namatay tao ni. Oh, kaniya, baby. Boom. Bang. Sus Ginoo ko. Ngano man ni hitabo? Asa man siya may nagdasmag sa kwanday? Ano kang isa may nagdali ni sag maayo ngano mga kon man? Balik rewind gamay, rewind gamay. So siya may nagdasmag sa fire truck? Be ato klaruhon ko no be. Asa man to, be? O kuan man gud ni sa crossing man gud ni. Nya kini kung fire truck mga higala lagi kung inanay magod emergency masuspend mo na tanang kuan din ha kay paunahon gyud imong fire truck ang problema ini ron oh bang so siya mo ikon day paita ini sitwasyon na sao naman nga nagdali man sag maayo oy Ginoo ko ngano man ni igo gyud siya sa paglabang sa fire truck unsa man ni na slide ang kuan slide ni siya no kay mo naman ang fire truck ni agi siya nya ni siya mo ni dasmag be balik be rewind gamay be atong nga i-describe alas to may igsuon nga nasa naminaw sa radyo og sa ato mga kaigsunan nga nagsunod sa atong social media be okay sige mo ni tabo okay sige kuno dong audio para mabati na to ang tingog sa fire truck be gamay lang okay mo ni tabo okay cruising ni oh, murag na slide siya, no? Sus Ginoo ko. Kanay na makabati ka na tao ka ng tingog sa fire truck. Mo hunong na lang kita unta. Dili sa ingon nga nagkuhan ko ha. In fairness ha, na kuhan na ni, nasgasya. Nay nagwangwang din ha. Kuhan lang ta kay unsan ng kalaki ha. Sus, perting pagdisgasya. Ato sa kuhaon ng report, may gala ni kasamang Jane Gallardo. Nining mga orasa, kumusta ang detalye ani? O kumusta ang update ani? Yes, kasamang Jane? DYHP RMN Report. Yes, Jane? Okay. Okay, Jane. Go ahead, Jane. Gamay lang, mahigala. Atong nga balikan, no? Oo. Kusog kayo, doon ay mga mo, inana nga mag-sirin gani. Padaplin na kita. Standby, ha? Kini nga portion na ito kina tumigala sa seed liniment oil. Mga kasama, pait na kayong kahimtang sa panahon karon apan dunay may balita, gikan sa pait, kana ang seed liniment oil. Ang kapait sa panyawan nga naa sa seed liniment oil, may muhatag o kahupayan sa atong giantos nga mga balatian. Samas pamaol, panuhot, arthritis, piang, mga katul-katul sa panit, biri-biri, mga hubag-hubag, buni, pinaakan sa mga gagmayng mananap, o kung insekto, bisan alamok, dili makaduol, o dili makapaak, o ang sakit nga dinggi malikayan. Busa, gamit na makasama sa seed liniment oil, ang imong katambayayong sa kapaitan. Seed liniment oil, ginama sa Seed Pharma o giapod-apod sa Seed Marketing. Basta Seed Marketing, tatak, magaling. Straight to the point. Atong balikan sa kasamang Jane Gallardo, kumusta ang detalye ni Jane, unsay dugang update, o niining maong panghitabo taon nga no man nga na-disgrasya man taon ning maong nga motorista. Yes, Jane? DYHP RMN Report. Yes, sir. Man, Attorney Rufil, dead on arrival yun nga 23 anyos nga lalaki, call center agent ni siya
Attorney Rufil, diha nga miigo og nalatayan gid kini sa miagi o sa responding fire truck sa sunog gabi sa may paknaan dinhi sa Dakbayan sa Mandawi kasama mga Attorney Rufil. Gitabang pagid ni siya og saway Attorney Rufil apan nakabsan gid ni siya sa iyang kinabuhi. Okay, Jane, ang CCTV dili kayo makuha na to ba? Unsa may nitabo gyud? Siya mo inidasmag sa fire truck, siya na slide or ang fire truck mo inidasmag niya? Base sa atong pakisusi gid Attorney Rufil, siya ang midasmag kay wala Siya na lagi? break Attorney Rufil. Sus, Wala Ginoo na ko. break kaya sa makita pod sa dashcam nga nakuha Attorney Rufil, tulo man sila ka motorsiklo nga naglumbaanay nga siya ang wala naka-break kay niagi na tong maong fire truck Attorney Rufil. Tayan siya sa luyo nga bahin nga ligid sa Sus. maong fire truck nga niagi. Jesus, Ginoo ko. Gid siya o grabing kadaot sa iyahang tibok lawas Attorney Rufil hinungdanas sa iyahang hinanalin kamatayon. Sa atong pakisusi karon dinhi sa Mandawi City Police Office Attorney Rufil na ilhan ning maong biktima nga si Juan Paulo Mendo. Juan Paulo Mendo Attorney Rufil og nagpuyo ni siya sa sitio Sunlot, Kalawisan, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Base sa ilahang investigation nga gihimo Attorney Rufil, nagbiyahe ni siya gikan sa AC Cortez padung naunta ni siya Lapu-Lapu Attorney Rufil. Anya ang kaning maong kaning fire truck gikan ni siya sa Plaridel Street padung naunta ni sa north nga bahin kay lagi mo responde ni sa migo nga sunog sa may paknaan apan dinhang naabot na sila sa may intersection sa AC Cortez Attorney Rufil nga nahimutan dira sa barangay Cambaro, Dakbayan sa Mandawi. Dito nakita nga miigo gyud siya sa maong fire truck good Attorney Rufil. So far mao na ang atong kuan kaya napadayon gihapon ang ilahang investigasyon mahitungod ani Attorney Rufil nung panghitabo nga disgrasya din sa Dakbayan sa Mandawi Attorney Rufil. Okay. Muna itong nakuha din sa Dakbayan sa Mandawi Attorney Rufil, kauban ako sa atong Armen Patrol ating Pilot Idol Double D. Ako ang inyong radyo Jane Gallardo, DYHP, Tatak, RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Kung makita na to sa CCTV sa gay ni Dasmags fire truck, Ginoo ko sa ato mga kaigsunanon again magkabati kinata na magsirin gani kuan lang gimo diha. Hunong lang gimo padaplin kay ato mga taga priority na mga bombero, mga ambulance kana mga sakyanan sa pulis nga nagsirin. Kini ya mo day kusog ka indagan day. Sus, Ginoo ko in town, Maria Josep. Kakusog anang sirin sa bombero? Or baka ka na bang mag-drive mo bisag mag four wheels sa sakyanan or magmotor ayaw mo headset ha? Aboy uban na mag-headset, di mo makadungog unsay serbato sa pikas, unsay siren nga naa. Careful lang kita sa kalsada, careful lang kita pastilan. Straight to the point.